Hala, ka-cute. Hala, lagi ay murag ikaw. Ay, thank you. Kay parehas man mong duha murag naog tae. Shh, paminaw mo ba? Hala, maunay son. Bogo abnormal. Unsa man di ay son biya jud na oh. Awa mapaso ni halo. Kay parehas man mong duha murag naog tae. Iligid na dayon oy dakog mata. Dali oy. Blue po kag buhok. Mabirahan ko ng buhok nimo wa jud ay mahimo ng pagkabluan. Okay imong mama daw blue. Hey, treat me like white teeth. Don't get me dirty. Hala, wow, mura siyag nas fantasy world. Jessica, bagay ka Oh my dira. God, for Bagay real, jud oh siya my dira God, kay oh my pang God, oh my abnormal. Sa to? Kaog ko to. Wala man ko ana, ikaw daghan. Hala, bikil. Hinaway, pud bianing countless ang koto. Hala, oh my God. Ka-cute sa bata. Katong murag naog tae. Uy, hala, nasad ang dakog mata. Hala, miiya. Basi naludan sa naong aning dakog mata. Dili oy lingi gis ubos. Oh, di ba? Oh. Hala, gamugot, ganti para pa jud. Bota Hello, it's not nice to meet you. Pahawa sabi ki murag need jud kag tawas. Hala, Biki. Hala, ganda-gandagan biyang Okay, abnormal. good. Sige, go. Padayon sa imong kabuang. Sige. Hala, hayop with sa stop. Buang jud ning tukuga. Ay, so ila ding gi-control ng bata ang abnormal. Katong blue og buhok kay asa to oy duha man to silang blue og buhok. Katong isa good kana ba kanang nasa left. O dayon kay siya ang maoy kalipay. Ang kanang nag-antipara murag sad. Dza, mayuha jud nako. Share mo lang. Gihungitan may tagmatukan. Mao jud. Tawa oy. Unsa man ni diri? Uy, luuda kay natulog ko papahawa mo bi na unsa man ni hala. Uy, ra kay Pilingon, green og eyelashes nga green. green. Way usong toothbrush kol baho lagi ay. Basta kay baho jud siya. Ew, pahawa. Pilingon. Yuck. Tanawa tungod siyang ka-abnormal nga takdang bata. Slay material girl. Proud pa siya abnormal jud ay. Og di ka mukaon di ta makapamurikat. Unsa daw di makapamurikat? Patay red, nag-blush Bugo blush. gamugot man. Patay layugon. Wa na patay. Mauna jud ni siya katay G kay hay blaron. Mao jud. Lagi feel jud ko matay G jud ni siya sayo. Patay wa na. Patay mo sabog ning bulkan. Bigat la.